Hi guys, good morning. Nas Violet yan, lambing-lambing. Muna nagligo. Nga nakwit taga bandari guys, taga mong asikuan. Daga si Abigail. Yeah. Anak ni Tiidad gapon na mag-isundo at spear. Magar magmulaot tayo ni. Pero ako man gapon magluto, kaya man ka maumunuto. Siniipit gapon tada ni. Ay, nagtug na kasi imong kuan be. Kamot. Nyay, para ba ko ligo? Suksuk itog naman. Hi sa kabe, say hi. Say hi. Say hi. Hi. Say hi. Birthday ng tatay hapit. Kauli ba ka ko dani? Mingaw kong liksi. Ako kablaga pun kay busy kay nana sila ni abot at ilin ipag Dubai. Nangabot na sila das Bernis sa gabi eh. Nagpajak-pajak kahang ko na paa. Nagkabog paa pag puro pajak. Ha? Tapos pikas. Ano ko gulos pa rin. Ang nabi kay magluto na pagtat pa niya to. Okay, ragbata lang. Magluto. Oh, nagunsa ka itong kusas ubos. Ang hinlo ba ka ito? Ano naman itong itudluan kahapon? Ikaw tala ni Wika to. Be, mag-play na ka ito ka. Ay, magandang kutlutuan. Pag iring guys, alami ato. Kitanggalan ni sapin kay baguhan na pa nagsapin. Alami ato. Alami ato ni Miming. Ana na siya diha, magabi. Tug mudug. Excuse me. Yan ba kayo magluto sa atin eh. Maligo pa ko be. Meron kag ikit-ikit na ha. Hindi mo sita mo lakaw. Meron ikit-ikit. Ayaw lagi na ikuha ng kamot. Manuwa na di kang kumutaas yung kuko kaya yung kib-kib. I love you. Sa piniso. Sa piniso. Ang bisyo. Hi sa kami. Kiss ate be. Kiss ate. Ulit. Kiss ate be. Ay. Aray. Dili lagi mamaak. Sige na. Kiss ate be, kiss. Dili. Aray na si paano kang naong. Abi ko makuwag ang nang badari na talsik kang mantika. Prito ko guwad ba? Yan, magdigamo sa pagtabi. Kuha ko kamugay kay magtinula ko manok. Aray, lagi. Ano, akman. Kamugay. Banha agwashing. Labak ko. Tinulang ko guys. Tinulang manok. Hindi pa maugluto ni sa bigil.
Bilis lang, wala magagawa ko ng usa. Isa igo ang magsilid, wala. Wala nagmam. Itudluan na tuloy ko, wala nagmam.
Hi guys. Daday Miss sakyanan. Ng simba mi. Pasud mi daring ati Ilin sa sakyanan. Kay garabing violet. Nag tantrums sa ijahang. Basta ni tukar grabe di lalim ka to. Kay lakon ng galigos. Kay lakon ko kapungot nga di masabot. Kay kusgan ka to. Gikugus rin na mga pila ka oras. Mapagalay mahuman ang simba. Ibig kay mo data simbahan na. Maka sa man hinuunta dia. Bugat ba na siya? Grabe laging panakit na. Puwa hagaling ang kamot na. Paabidag pamugang na huy. Kusgan ka do. Mapagibili na naman lagi na dito. Wala naman may giuban. May mga naman gihapon. Man musud og simbahan ng bataan eh. Kahilakon jud kus kakuan di halog ahong dibati. Bugat ka dung aron kusgana sakit ka dung tidan ng musud. Grabe kusgana ka bata. Nanaw ng mga tao. Bisagin sa aglingaw-lingaw suswa jud. Penget ko kahilakon kahilakon nga kahilakos kapenget. First time jadi na. Kanta-kanta na. Violet. Minaw. Grabe. Di lalim jud.